Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Agig pagbalaan sa Semana Santa, ang RMN Production Center mudalit kaninyo ning pinalahing sugilanon nga sinuwat ni Teresa Tirol. I always thought you were the best. Dili tanang adlaw sa tong kinabuhi pulos kalipay nga atong masinati. May mga panahon nga mubati kita og kalisod, nga ingon usawa na kita hatagi og pabor sa kahigayunan. Kapakyas. Tungod kay ang mga panghitabo, dili uyon sa gusto natong mahitabo. Kahawang nga ingon usa nag-inusara ka na lang ug wa ka na mahibaw unsaon sa pagatubang ang ugma. Makapangutana ka nganong dili man patas ang kinabuhi. Mga kasama, aniya ang tampo nga sugilanon ni Michael Ulaer Avergonzado nga iyang giuluhan og higala gimingaw ako kanimo. Congrats, Harry ko! Ikaw gyud ang naka-perfect score kaganina da. Narungan jud kog usa. Ayaw ka bala ka. Sa sunod, ikaw na sa'yo maka-perfect score. Bitaw sa? Magpuli-puli lang bitaw ta. Pero, mas bright jud ka kay nako. Kay scholar good ka. Scholar lang ko tungod kay pobre mi. Ikaw, wa man ka magkinalan og scholarship kay dato man mo. Ay da! Nana sa ka ng hisgot-hisgot sa dato og pobre. Di ko ganahan. Tada sa kantina. Mga onta. Ako ang share sa atong food. Ay sus! Hipusa lang na uy. May na lang na mabaw nimo sa sunod adlaw. Sige naman lang kang panlibre na ako eh. Kasaban ganay kang mami ug daddy nimo. Ay kabala ka. Kay permira jud kung may sobra sa akong baon. Kay nakaton ko og kaon sa mga klase sa imuhang food. Like banana Q lang og juice. Solved na. Mas healthy pa i-compare sa mahalon nga donut or cake. Tapos, imbes nga mag-fruit shake ko, milk tea, pause sa juice na lang o tubig na lang yun. Anak katipid. Mga akong allowance, perming may sobra. Bisan ilibre pa ta kada adlaw. Nganong ganahan day ka nga makigsuod na ako nga probleman ko? Ambot sab. Pero siguro kay buotan ka o dili ka hilig og gubot. Og bright. Mo na weakness nako sa lalaki. Ha? Kaon na uy. Kunot ba yung agtang niya? Ay, tuod. Karang weekend ba? Adto na sab ko sa inyo ha. Nasab? Basin... Don't talk na lang, God. Basta ina si mama nimo nga mo adto ko sa inyo karong Sabado. Oh, Dong Rico, okay na ka ning atong giandam nga timo alang kang mambiya. Kay mauutang mo anhi sa ato siya, oy, niya man wa tay tarong ikadalit. Okay na ni ma. Saging lilongag o budbud pilit. O ka nang sikwati ni mo nga espeso kaayo. O ginay, balik-balikan niya din sa ato. Kay ganahan ko ni siya sa imong binuhat nga sikwati ma. Ay ngano bang magsige man og balik-balik din sa ato si mambiya? Unsa man, gipanguyaban na nimo? Ha? Wa mawi. Amiga lang mi. Aw lagi. Kay ayaw pangandoy niya anak. Saop lang kita sa pamilya sa imong amiga. Ug mga matapobre ra ba kayo ang iyang mga ginikanan. Mayor din sa tong lugar ang iyang amahan ug inilang negosyante ang iyang inahan. Hinaot nga makita nimo ang gintang sa ila ug atong pagpuyo. Usa na sa kong ikabalakan ma. O dili gid mahitabo ng imong duda nako. Nga gipanguyaban ako si Bia. Kay naibaw ko. Kung asa kong lugar. Kung asa ra ko kutob. Wa ta mahiuyon sa ila kahimtang ma. Mao gyud. Ug salamat nga wa mo pahimosli ang inyong kasuot. Dili na mahitabo ma. Kay dili ko gusto nga maguba ang among panaghigalain ni Bia. Dili ko gusto nga mao niya na rason nga palikayan ko ni Bia sa iyang mga ginikanan.
Nang Bilba! Awa ra ni siya, oh. O pagani ka kanaog silang sakinan, nagsinggit-singgit na. Ma, sugaton sana ko biya, ma. Hinaot pa unta nga tinuod ang imong gisulti, Rico. Kaysa nakita ko nimo karon. Wa magtugma ang imong gipanulti sa imong gipakitang lihok. Miyari ka yun. Ingon bitaw ko nimo mo ari ko. Wa di ka malipay. Ako, lipay man. Tuod ay, nakoy gida nga mga foods. Naa sa likod sa pick-up. Palihog na lang kong tabang ni Yuan sa pagdiskarga, be. Ni Yuan, tanang naa sa likod sa pick-up para na nila ni Rico. Biya. Unsa naman sa nang imong gibuhat? Sige ka na lang yung pag... Sige na lang kagdadi ni sa amog bisag unsa. Unsa man sa nang dani mo? Sama sa gihapon, mga groceries, canned goods, mga magamit niyo din sa bahay. O usa ka sa akong bugas. Ha? Uy, ngunong imo man gibuhat? Basin may baw ning imong mami ug daddy. Kadugayan. Usa man ko dautan sa akong gibuhat, nga nitabang ramang ko ninyo. Pero... Wa na daghang istorya pa, oy. Sige na, tabangin na si Yuan sa... sakyan na ni Daddy. Ala. Niyang imong daddy, uban sa iyang mga guns. Tinood yun ay. Nga pirmi ka din, Biya. Unsa kining gibuhat nimo sa tungsaw? Dad, kuan. Kayo, unsa man din akong gibuhat, Dad? Di ba nga mao man sa gibuhat nimo sa mga tao? Ilabi na kung may kamera? Ilabi na karon nga magpapili kag usab sa pagkamayor dinhi sa tong lungsod. Kanunay ko kining makita nimo nga sinyasan mo dayon ang imong kameraman nga i-focus nimo ang kamera inigdulol nimo sa ayuda sa imong mga konstituente. Kay i-vlog yun nimo ang imong pagtabang. Ay, wait. Ang sayop lang nako siguro no kay ang sayop ni akong gibuhat kay wa ko mag-video. Niyuman, video ko palihog noy nga ihatag ko sa pamilya nilang Rico kining dana tong hinabang. Og apila si Daddy ha? Aron nga muhumot siya sa mga tao karong umaabot nga eleksyon. Dali. Ay! Sir! Ang akong bukton, Dad! Sir, Mayor, ay lang nagbunluta si Bia sa iyang bukton. Gamay ka na sa bukton, oh. Otro ka ba? Ayaw, Dad! Rico! Sod sa sakyanan, Biya. Kung di ka gustong ipakulata kung nas kong mga tao ka natawa na. Di pa sakitan mo si Rico! Di pa sakitan mo ang tao nga waisahan mo! Salbahis ka, Dad! Dali sa sakyanan! Dali! Dad! Alay! Sod sa sakyanan! Bia! Wa pa ta maghuman do. Lewan, ibalik sa bahay ka ng tanan ninyong ga. Mayor. Nagdugo ang imong baba do. Noywan, Bia na. Sundi si Bia. Kay basin unsa-unsa sa iyang abahan. Panalip din niyo si Bia. Asa naman si Mabia, Rico? Mabugdaw na kanto. Hoy, kinuo ko. Ganun nagkadugo magkana imong baba, Rico. Noywan, sige na. Sundi na si Bia. O, asa na pa si Bia? Nga bang nagkadugo ka man, Rico? Tana sa sud sa bahay, ma. Mauna lagi na akong giingon nimo. Maglikay ka lagi unta ni Mambia. Pastil. Ari. Inayon na sa pagtambal lang ako sa madmo. Mirisi nimo. Kaya ganun dili ka mo patuon ako nga likayan si Mambia. Igalan ako sa Bia, ma. Dili na ako sa mahimong likayan. Unya, unsa na ba'y resulta ng pagpakigsuod mo sa anak sa mayor? Ikaw lang gihapon ang naalaot. Kita lang gihapon ini ang maalaot. Ma, unsay? Mahimong kontrahan kita sa mayor. Unsa? Sod! Dad! Ernesto! Ano kaya? Asa ka nagibuhat mo sa atong anak? Mami! Ano kaya, Ernesto? Pangutan na ka ng anak ni mong likundat sa anak sa tungsaw. Unsay
Akong nahibawan nga magsigi na denig adto dito sa bahay sa lalaki. Netong pobre, maong ipalayo taning bataan din sa di pa kini mo mabdos. Unsay? Ipada taning bata sa daling panahon sa kauluhan sa Manila. No! No, Dad! Graduating na ko sa high school! Adto ka na motiwas og eskwela sa kauluhan. No! Congratulations, anak Rico. Ka-proud na ako nga ikaw ang valedictorian, anak. Apan si Bia, ma? Ah. Wa na siya ka-attend sa among graduation. Kay tuan na manggugka siya sa Manila, mutiwas og eskwela. Gimingaw ko sa kong higala, ma. Sige lang. Magkita ra lagi gihapon mo. Mahimong dili pa karon. Apan kun pagbuot sa kahigayunan, magkita ra kamo pag-usap sa imong hikala. Mayo pang mga langgam. Malipayon pa silang nagbalhin-balhin og batog sa mga sanga. Ingon og sa way problema. Pero ako, sugad nga wa na si Pia. Ampot. Nga murag may kuwang sa kong kinabuhi. Kumusta naman ka siya karon? Rico, anak? Oh, naghinukto ka na sa dinhi. Ma, Wa pa ko nimo mahisguti kung unsay kurso nga gusto nimong kuhaon sa college. Pasin kung mauwahi ka na sa enrollment. unsaon ka pagsud sa seminaryo, ma? Ha? Magpari ka? Dong Rico? Oh, Dong Rico, kadako na ba din akong pag-umangkon, Milba? Oh, balita na ako. Valedictorian man kuno ka pag-graduate ni mo sa high school, Dong Rico. Tsambahan lang, tiyo. Kamu paubsano ning ako pag-umangkon. Way hambog. Ang ngayan kagyudi ay nga magpari, Dong Rico. Ha? Ang tinuod, human kumasayod gikan kang mama nimo nga interesado kang musod sa seminaryo. Gisultihan ko dayon ang suod kong pari sa Davao diin nag-serve ko isip layman siyang parokya nga iyang gisilbihan. Nga may pag-umangkon kung gusto musod sa seminaryo. Lipay kayo si Father Harold nga nahibaw. O gipalarga dayon ko niya dinhi sa inyo aron ipakuha ka. Ha? Si Father Harold na ang mahibaw sa imong kasudlan nga seminaryo. Ang mo-sponsor nimo adto ka kuno musod sa St. Francis Seminary sa Davao. Ha? Ma, Sunda ang imong tawag, Rico. kamo si Papa din eh. Ayaw kami kabalaki si Papa nimo. Kaya na namo ang among kaugalingon. Ikaw ang mag-amping dito sa Davao. Kay layo minimo. Ayaw og uli din kung dili ka na magsutana, haba? Salamat, ma. Para din higiday ko sa pag-alagad sa Ginoo. Kay gaan sa akong buot ang pagsudi ni sa seminaryo. Si Bia ka ang akong higala. Kumusta naman ka siya? Wala lagi ko'y balita bahay niya. O sila si Papa o si Mama sa amo. Kumusta naman ka sila? Kimingaw na kay ko nila. Kalit man kong gikulbaan na
sila ang misantop sa kong hunahuna. Oh, si Tio Paul. Hello, Tio. Hello, Dorico. Kuan, kalma lang dong ha. Oh. Andama lang ang imong kaugalingon sa pagdawat sa tanan, ha? Ha? Unsay? Kay nga naman Tio? Nasunog ang inyong bay. Ha? Unsay? Sila si Mama o Papa, kumusta sila? Pangandam diha. Kay ubanan ko ikaw ang makapauli sa inyo. Naara sila si Mama o Papa ni Buduri ko. Diya lang sila hayaan sa kapilya. Kinaog daw man yun ang inyong bahay. Di lang ako. Kasakit din. Sunod na palang kita. Dili na ka mo makadungog kung sugitlan ko ka mo sa mga letra po sa seminaryo. Kapahit sa inyong kinangatan. Uta, wala lang uta ko pabiyaan ninyo. Uta, mapanalipdan ko uta ka mo. Ganun man mo makaigya sa trahedya, ma. Sa akong nadunggan ng istorya-istorya sa inyong mga silingan, Dorico. Luwag, ituyo ko no ang pagkasunog sa inyong bahay. Mo'y sugilon sa katabang sa mayor nga inyong silingan. Nga gusto man di ay unta kunong mo pauli din sa inyo si Daibia nga imong higala. Kay pugo siya nga ipakasal sa usa ka anak og negosyante. Nasuko kuno ang mayor kinagsigi og handom kanang biya nimo. Unsa man di ay mo sa anak sa inyong mayor, uyab mo ato. Ha? Karon nga nalubog na nato sila si Mama o Papa nimo dong. Unsa man, balik na ta sa Davao. Balik na ta sa seminaryo. Di na lang tingali ko mo padayon sa kumbukasyon, Tio. Unsa? Uy, nga nugot. Dako ko kayo ubos sa Ginoo, Tio. Diyos nga manuluhion. Ayaw pagsulti yung samaan na batok sa Ginoo, Dorico. Ikaw ka diri sa kumbahin, Tio. Unsay imong bation? Gigahin ko na unta sa pagpangalagan niya ang akong kinabuhi. Apan unsay ang gibaos? Gikuha niya ang akong mga ginikanan. Si Mama nga mo'y unang nalipay pag-ayos sa pagdesisyon ako nga musud sa seminaryo. Ayaw pag-uli din sa ato kung dili ka na magsutana, Dorico. Walang ako mga ginikanan nga gustong makakita na ako nga magsutanan ako, Tio. Ilapin na sa Mama. Huwag din ako mapadayan sa kumukasyon, Tio. Di na ako magpari. Dorico. Kumusta naman ka, Dorico? Ni Anoy, wala may baho kung asa ko mo paingon. Akong mga pasubo sa nitabo sa imong mga ginikanan dong. Salamat, Noy Juan. Ang tuod, kumusta naman si Bia? Nakasal naman si Mambia, Dorico. Kantong anak og negosyante nga may gusto siyang daddy, nga may iyang mabana. Pero sukar nga magkasal si Mambia, wa na yun siya makaulit pa din sa ato. Mao ba, Noy? Wa na gyud mo'y balita bahin niya? Wa na yun dong. Kay murag gidan magutos siyang nabana. O wasap ko may bao kung
taga-diin tong nabana niya. Mo ba, Noy? Kung ako pa ikaw, biya na sa pwede sa atong lugar. Kay basit ikaw ang isunod. Noy, Juan. Mukuyog na ko ni magbalik sa Davao, Tio Paul. Ha? Wala ko'y pamilya ni Lugara. O wa na sab si Bia. Wala rason nga magpabilin pa ko din eh. Mukuyog ko ni mo. Mubalik na ko sa seminaryo. Oh, salamat kanimo Ginoo. Mapari judi ay ning akong pagumangkon. Good morning, Federico. Bless ko, Father. God bless you, Tio. Nabali na ron, Father. Kaniadto, ikaw magsigyog amin ako. Karon kay pare ka naman. Ako na ang muamin nimo. Mi atinday ka sa kong misa? Permi. Bisan dili akong serve isip liman. Mutambong gid ko sa imong misa kon makahigayon ko. Tuod ay nakabalita ka na babahin sa inyo. Ha? Wa na gid, Tio. Wala ba'y ko'y pamilya dito? Mao lagi. Apan awa man lang tamasayod. Oy nga, nabangkaruta naman di ay ang inyong kanhi mayor dito. Ha? Ang kadtong amahan niya tong biyabang nga imong higala. Kay human di ay atakiha ang mayor o gwa na'y gahom sa pagpanerbisyo, nasunog pagyud ang ilang negosyo. Mo ba? Perting pobrihan na kunoron sa mayor o inutil pa. Si Bia? Wala gyud ko'y balita bahin ni Bia dong kung naasa na siya karon. Manginautan lang nga. Naara siya sa maayong kahimtang, Tio Paul. Sige na dito, Tio. Kaya may meeting pa kong natambungan. Pag-meeting may mga pari bahin sa bago na mong assignment. Ha? I-assign ka og laing lugar, Federico? Tapos na ang misa, dada ang gugma og kalinaw ni Kristo. Human ang ako misa. Mao kadto ang ikaduha o katapusan na akong misa rong adlaw. Hapon na. Medyo may aksyon na og kilom-kilom. Di kayo daghan ang nanimba karon. Basta Holy Week, pamauli sila sa tagsa-tagsa nila ka probinsya ang mga tao. O pahimaw sa sabsay kayon na makabakasyon kayo trabaho. Pero may pipila. Ilabi na ining mga makililimo sa gawa sa simbahan. Ako sila hatagan sa kong hikayon nga ikahinabi. Hatagan ko sila mga pagkaon. Kay wa kay tao ron. Dili sa maayo ang kita sa ilang paninda. Bless ko, Father. Ako pa, Father. Ako pa, Let's Father. go. Uy, kabutan na ini mga bata ah. God bless you. Bago pa ka din nga pare, Father, no? Mga usa ka semana pa lang. Wa mahalin ang inyong sampagita? Wa man kayo yung mga tao, Father. Wa man tong among mga suki nga dato nga kusog mo palit sa among mga sampagita o kandila. Ay, ingon ng among mama. Mamakasyon man ko ng mga tao sa probinsya karon basta kwarisma. Asa mo day ang inyong mama? Kanang nagigda sa daplin sa sidewalk ay kanang nagbukot og habol kay gipanugnaw man ko na siya.
Kay nasakit mangguna siya, Father. Hindi na siya makalakaw kay luya naman kaayo si Mama. Mo ba? Hay man din inyong papa. Nilayas man mi sa among papa, Father. Dugay na. Kay kulataon man sa among papa si Mama. O kami pod, bunalan pod mi. Sige lang mi kabunog. Motong nalayas ni. O pagkaulit sa kwarta ni Mama, nagpakilimos na lang mi din ni sa simbahan. Pero karon, luya na kayo si Mama tungod sa iyang sakit. Gusto na mo siya nga dadong sa ospital, pero waman may kwarta. Nakainom na ba siya tambal? Palitan na mo ron kung makahalin mi ang isang pagita, Father. Dali. Ato siya atoon. Naara si Mama, Father Ay. Mama, nikuyog na mo si Father Ay. Kay amo mo siyang gingnan nga, nasakit ka o naluya ka na. Bukas ang imuhang mata, Mama. Ayaw, sigig piyong. Tanawa ang bag-una mong amigo nga pari. Nagdaha ka mo og pare. Mayo'y noon. Aron nga, makakumpisal ko. Kaingon og sa dilit na ko magdugay. Pia. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Magkumpisal ako, Padre, kay ako nakasa. Dili ako mainumdum kanas ang katapusan ako pagpangkumpisal. Pia. Ayaw pagagwas na ako, Father. Baho ko. Hugwa na kwili ko. Pia. Sige lagi kang sampit sa panga ni Mama, Father. Kaila mo sa akong Mama? Day, bantay si mama ninyo. Magwala ko sa kinan. Dalong ta si mama ninyo sa ospital. Kumusta ang pasyente, Dok? Weak ang kasing-kasing sa pasyente. Sorry, medyo delikado ang iyang kahintang. Stage 4 na ang iyang cancer. Akong hikal. Pwede ba na ako sa ika-istorya, Dok? Actually, nagmata siya. Conscious na. O nangita sa iyang mga anak. O sa nagdaniya din sa ospital. Makigsulti ko na siya. Oh, sige, Dok. Og salamat. Ikaw ba ang pari nga nagdaan ako din eh. Huwag ka na ba makailan ako, Bia? Ang imong tingog. Nausab lang siguro nga akong naong kay medyo nanambo ko. Rico. Yes. Yes, Bia. Ako kini. Rico. Pasilo. Dugay na kong gustong magkakita nimo pag-usap. Taas kayo sa kailanon. Ikupisal ko kanimo ang tanan. Gisultihan ako sa tanan sa imong mga anak. Ayaw na lisod-lisura ang imong kaugaling. Makaluluoy ka na kayo. Kapag salamat.
Ngawa ni mo dayon na pagkutlo ang imong kinabuhi kanito. Tungod sa sobrang kasakit nga imong nahiaguman sa kamot sa imong bana. Kay may rason pa. May rason pa. Aron magkita pa ta. Higala. Kimigaw ako kanimo. I always thought we're the best. Sobrang ang kamingaw ko ni Rico. Sakit kining litukon. Papa, mas maayo nga makapahuay ka na. Ayaw ka balaga sa imong mga anak. Ako rin mahalan nila. Salamat sa imong pagmahal. Sa kanunay, akong higala. Dili o dili na ako palitan. Dili ka na ako palitan sa akong mga pag-ampo o petisyon. Salamat, Rico. Apoy na. Gusto na ako mapawala. Sige. Sige. Pahuay na. Akong higala. Pia. Pia. Ginoo. Itugyan ko nimo ang kalag sa suod o pinangkakaila kong higala. I always thought you were the best. Usahay, maglisod kita pagsabot kung nganong gitugot sa Ginoo ang mga panghitabo sa tong kinabuhi. Wa mahiuyon sa gusto natong mahitabo. Apod kung ato gikining tugkaron. Ang matag hitabo, aduna gyud maayong rason. Og dinhi mga higala natapos kining pinalahi tang sugilanon nga atong gipahaom ning adlaw sa Semana Santa. Kini mong sugilanon tampo sa tong suking tigpaminaw na si Michael Olaer Avergonzado nga taga Kalinan, Davao City. Kining mong sugilanon gisuwat og ubos sa direksyon ni Teresa Tirol. Musika gipahaom ni Joel Bense. Recording editor Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Bangis Garing. Ug ani ang mga artista naghatag kinabuhi ni atong sugilanon sa papel ni Rico, Randy Padayaw Suson, Bia ug Nilva, Teresa Tirol, Paul Marvin Sanchez Caballero, Juan Ricky Garing, inahan ni Bia Jennifer Dato Minyusa, Doktora Ingrid Miss I Vertudaso sa papel sa Mayor, Ri Arellano, inabagan ni Clint Garing. Sangan sa RMN Drama, kining inyong higala sa kanginan, Joel Bensi, manamilit og moingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakiguban kanamo. Tatak, RMN. Made the dream come true. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.